Sa ngalan, samahan, sana kong sa Espiritu Santo, ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios, ug ang panagyusa sa Espiritu Santo, mana kaninyo. Mga igsuon, maginulsor kita sa atong mga sala, aron mandam kita lang sa pagsaulog, ni ining santos nga misa. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagaon sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadunon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita. O Dios nga among kaluwasan, himuha nga mausab ang among kinabuhi, ug hayagi ang among mga kasing-kasing sa imong langit doon nga mga pagtulunan, aron magpulos ka namo ang Kwaresma. Kini among ipangayo, pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, diha sa kayo sa Espiritu Santo Dios, hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon sa Levitico. Ang Ginoo miingon kang Moises, sultihi ang tibuok Israel, pagbalaan kamo, kay ako ang Ginoo nga inyong Dios, balaan man. Ayaw pangawat, ayaw kamo pagnilimbungay o pagbinakakay, ug ayaw usab panumpa o bakak, ginamit ang akong ngalan. Kaysa ingon, gipasidad-an ninyo ang ngalan sa inyong Dios. Ako mao ang Ginoo. Ayaw limbungi o kawati ang inyong isigkatawo. Ayaw langana ang paghatag sa suhol sa usa ka mamumuo. Ayaw insultuhi ang tawong bungol. Nilihian mo ang agian sa buta. Hinunoa, kahadloki ang inyong Dios, ako mao ang Ginoo. Ayaw paghimo og dili matarong nga paghukom. Ayaw usab pagdapig sa mga kabus ni mga adunahan. Hinunoa, hukmi sa matarong ang paghukom ang inyong isigkatawo. Ayaw panumbalay aron manlibak sa inyong isigkatawo, ni magtinguha kamo sa pagpatay sa inyong isigkatawo. Ako mao ang Ginoo. Kung may kasilo kamo sa inyong isigkatawo, prangkahi siya, aron dili kamo makasala. Ayaw panimalos, ug ayaw usab pagdumot sa inyong kadugo. Higugmaa ang inyong isigkatawo, ingon sa inyong paghigugma sa inyong kaugalingon. Ako, mao ang Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Espiritu o kinabuhi
kinabuhi. Ang palawad sa Ginoo umuhimpit, nakalipay sa kalag. Ang kasuguan sa Ginoo kasalikan, nagahatag og kinadman sa tawo ngayano. Ang mga sugo sa Ginoo maatarong, nagalipay sa kasing-kasing. Ang sugo sa Ginoo matinay, nagahatag og kahayag sa mata. Ang kahadlok sa Ginoo malinis, nagalungtad sa kahangturan. Ang mga gimbutan sa Ginoo matuod, silang tanan mataron. Ang mga pulong sa akong papa, ug ang unahuna sa akong kasing-kasing, nakapahimot unta kanimo. Ug Ginoo akong bato, ug akong manunubos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, inigani sa anak sa tao ingon nga hari, uban sa tanang mga anghel, mulingkod siya sa iyang harianong trono, kwenta ng tao sa kalibutan, tigumon sa iyang atubangan. Unya, bahino niya sila sa duha ka pundok, sama sa usa ka magbalantay sa hayop nga maglain sa mga karnero, gikan sa mga kanding. Ibutang niya ang mga karnero sa iyang tuo, ug ang mga kanding sa iyang wala. Unya ang hari muingon sa mga tao sa iyang tuo, umari kamo kanako, kamong tanan nga gipanalanginan sa akong amahan, ug dawatan ninyo ang gingarian nga giandam alang kaninyo sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan. Gigutom ako, ug inyo akong ipakaon. Giuhaw ako, ug inyo akong gipainom. Dumuduong ako, ug inyo akong gidawat sa inyong mga balay. Ubo ako, ug inyo akong gibistihan. Nagmasakiton ako,
ug inyo akong gialimahan. Nabilanggo ako, ug inyo akong giduaw. Unya motubag kaniya ang mga matarong, Ginoo, kanusa man kami makakita kanimo nga gigutom ug ipakaon kanamo, ug giuhaw ug ipainom. Kanusa man kami makakita kanimo nga dumuduong ug midawat kami kanimo sa among mga balay, uhubo ug ibestihan kanamo. Kanusa man kami makakita kanimo nga nagmasakiton ug ibilanggo ug giduaw kanamo. Unya ang hari motubag kanila, surtihan ko kamo, nga sa matagigayon nga maghimo kamo ning ini alang sa usa sa labing ubos nining akong mga igsuon. Gihimo niyo kini alang kanako. Unya moingon siya ngadto sa mga tao siyang wala, pahawa kamo kanako, kamong gipanghimaraot sa Dios. Ngadto kamo sa kalayo nga walay pagkapalo nga giandam alang sa yawa o sa iyang mga anghel. Gigutom ako, apan wala ko ninyo pakana. Giuhaw ako, apan wala ko ninyo paimna. Dumudong ako, apan wala ako ninyo dawata sa inyong mga balay. Ubo ako, apan wala ako ninyo bistihi. Nagmasakiton ako ng nabilanggo, apan wala ako ninyo alimahi. Unya mutubag sila kaniya, Ginoo, kanusa man kami makita kanimo nga gigutom o giuhaw, usa ka dumuduong uhubo, unag masakiton na bilangdo, wala kami mutabang kanimo. Ang hari mutubag, surtihan ko kamo, nga sa mata gigayon nga magdumili kamo pagtabang sa usa nining labing ubos, nagdumili kamo sa pagtabang kanako. Busa kini sila ipadala ngadto sa walay katapusang silot, apan ang mga matarong muadto sa kinabuhing dayon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ang Ebanghelyo karon nga ato nga nabati, kini usa ka eksena sa mahitabo sa katapusan nga hukom nga ihatag kanato sa Ginoo. Ug base sa ato karon nga nadungog nga ebanghelyo, ang Ginoo dili gayon mangutana padanglitan mangutana ang Ginoo nako nga pari. Di mo ingon ang Ginoo, kumusta man ang imong pagkapari? Ang mga doktor mangutan-on sa Ginoo, kumusta man ang imong pagkadoktor? Usauban pa nga mga professionals, di gud mangutana ang Ginoo, kumusta man? Pila man kabuok ang imong natambalan? Pila man kabuok ang mga estudyante nga imong napahuman? Uunsa pa? Base sa Ebanghelyo karon, ang pangutana sa Dios nga maghukom kanato, usa ra gyud, unsa man ang imong gibuhat sa imong isikatawo. Mao na siya ang kanang pangutana sa Ginoo. Di mangutana ang Ginoo unsa man imong mga accomplishments, mga kalampusan. Ang pangutana, unsa man ang imong gibuhat sa imong isikatawo. Gisaysay sa Ebanghelyo karon, ngayon hukom sa Ginoo nato, tigumon ta sa duha ka pundok. Ang mga matarong ibutang sa iyang tuo, ug ang mga dili matarong ibutang sa iyang wala. Sama sa usa ka magbalantay nga maglain sa mga karnero ug sa mga kanding. Mga igsoon, nindot kayo ang pangutana sa Ginoo, inig hukom niya kanato. Ug nindot kay ining pamalandungan nato, ilabi na aniya kita sa panahon sa Kwaresma. Ang imo di ay nga pagbuhat og maayo ngadto sa imong isikataw, imo kining gibuhat ngadto sa Dios. Aban kung imong gidaog-daog ang imong isikataw, labi na katong mga kabus
kung imong giduot sila og maayo, imo pod nga gidaog-daog ang Dios. Kini nindot kayo nga pangutana alang kanato. Sa atong kinabuhi sa mga karon, unsa man ang atong nahimo? Matarong ba o dautan ba nga atong nahimo sa atong isikatao? Numdaman nato ang mga pulong sa ebanghelyo karon. Sultihan ko kamo nga sa matagigayon nga maghimo kamo niini alang sa labing ubos nining akong mga igsuon. Gihimo niyo kini alang kanako. Sa yung kaingon mga igsuon nindot kay ning pangutana, ilabi na nining panahon sa Kwaresma. Nga sa atong padayon nining atong pag-obserbar sa panahon sa Kwaresma, mahagit unta kita sa pagtabang sa atong mga kaigsuonan, sa way pagpangayo og baos, sa way pagpaabot og gante, kay sa atong paghimo niini, ato kini nga gihimo ngadto sa Dios. Sa laing bahin, kung ato nga gidaog-daog ang atong isikataw, ato sab nga gidaog-daog ang Dios. Manindog pariyog. Ang misteryo sa gingharian sa Dios gipadayag sa atong Ginoo ngadto sa katawhan nga mitanyag sa ilang maigugmaong pagatiman sa mga kabus ug sa mga gigutom. Magampo kita nga ang gingharian sa Dios matinuod sa atong taliwala. Muingon kita, Ginoo, dungga kami. Nga ang simbahan mamahimong puloy-anan alang sa mga nawala, sa mga nahisalaag, sa mga huyang ug sa mga samaran. Magampo kita. Nga ang mga adunahang mga nasud, seryosong muhimog mga lakang sa pagtabang aron sa pagpauswag ug sa pagpalambo sa mas kabus nga mga nasud. Magampo kita. Nga pinaagi sa atong kamanggihatagon ang mga pinasagdan ug ang mga sinalikway sa atong katilingban, madala ug makabig ngadto sa gingharian sa Dios. Magampo kita. Nga atong mapakaylap ang paghari sa Dios nung gingharian diha sa atong Pinoy-anan, buhatan og diha sa katilingban, diin kita nahisakop. Magampo kita. Ginoo, dungga kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga halang diyong tifolo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga nangamatay, makasulod na sa gingharian, nga giandam alang kanila. Magampo kita. Langit na mong amahan, pamati ang among yalad nga pagampo karon, kay kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining sakripisyo nga gihalad karon. Dawaton nun ta sa Dios nga amahan nga makagahom sa tanan. O Ginoo, dawata kining alad sa among gugma, pinagi sa imong pagtabang. Magsantos unta kini sa among kinabuhi ug magkabot alang kanamo sa imong kaluoy ug pasaylo. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Ang Ginoo mana kaninyo ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga amahan, Dios nga tunay umakagawom sa tanan. Angay ug matarong gayud, nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit, pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Kay sulod sa kapatan kaadlaw, sa paglikay niya sa pagkaon nga yutanon,
Gisantos niya ang balansayon sa puasa. Usa pagbuntog niya sa tanang tintal sa yawa. Nagtudlo ka namo unsaon pagdaog batok sa gahom sa dautan. Aron pinagi sa husto nga pagsaulog namo sa misteryo sa Pasko. Makalabang unta kami nga nasa Pasko nga wala na'y katapusan. Ug busawban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos na ining mga gasa, aron mahimo kinialan kanamo, nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas, ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini, ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini, o Panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo, galang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa namatayon o pagkabanaw ni Jesucristo, daghalad kami kanimo Aman, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga mga tubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkayusa diha sa Espiritu Santo. Nung dumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himo nga mahingpit kami diha sa gugma, uban nilayo nga among Santo Papa, ni Alberto among Arsobispo, sa tanan nga mga pari o sa tibok mong katawhan nga imong gitubos. Hinumdumi sa mga among mga igsuon nga nangamatay. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaambis sa ginabuhing tunhay. Bani Maria ang inan nga ulay sa Dios. Ni San Jose ang bana. Sa mga apostoles o sa tanan nga mga santos. Uban ni Senyor San Roque. Ni San Vicente Ferrer. O ni San Miguel Arcangel. Nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila
Amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga mayaon pinagi ni Hesu Kristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag anak kanimo makagawom nga amahan. Diha sa gayusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa amahan atong gamiton ang mga pulong magitudlo ka nato sa atong manonobos. Amahan namo, anak ka sa mga langit, pagdaygo na ang imong ngalan, mabot ka namo ang imong gingarian, matuman ang imong pagbuot, dinis sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylowa kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga pagsulay. Inunawa luwas sa kami sa dautan. Amen. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahon aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, umailayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaoman sa pagbalik ni Hesu Kristo among mananubos. Ginoong Hesu Kristo, nangiyon ka sa imong mga apostoles. Ang kalinaw ibilin ko kaninyo nga kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayo tanawa ang among mga sala, kundi lang pagsalig sa imong simbahan. Usibo sa imong kababuton. Hatagi kami sa imong kalinaw kayusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Ipakita ta ang pag-inigsunay. Panagdahit manakan. Inimawang kordero sa Diyos na nagabagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Apanipamulong lamang ug mamaayo ako. Ang lawas ug dugo ni Kristo magamping kanako alang sa kinabuhing dayon. Magampo kita. O Ginoo, pinagis sa among pagkalawat, itugot nga matabangan ang among mga kalag ug lawas, aron maka inikaluwas nining duha, magimaya kami tungod sa mga panabang nga langit nun. Kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Ang Ginoo man kaninyo, manalangin kaninyo ang Dios nga makagahom sa tanan, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Nahalad na ang misa, dada ang kalinaw ni Kristo.